Bisan sa pandemic, aduna gihapoy mga mipahimos nga mga fishing operators nga mo'y hinungdan nga dulan sa 2 milyones pesos nga penalty ang nakolekta sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ning tuiga. Ang report ni Femery Dumabok. Bisan pa man sa hulga sa coronavirus disease, nagpadayon gihapon ang operasyon sa BFAR 7 batok sa mga illegal fishing nga niresulta sa pagkasikop sa siyam ka mga nagdumala sa commercial fishing boats. 25 ka mga administrative of criminal case ang napasaka ug maabot sa 1.7 million pesos ang napahamtang nga multa batok sa mga malapason. Sagad sa kalapasan sa mga commercial fishing boat mao ang pagpanagat diha sa municipal water ug ang paggamit sa mga gamit sa illegal nga pagpanagat. Mga illegal, it's murag nahog din ng perpetual problem na to. Sige tayo, challenge na to, sige tayo, kumpanya against illegal fishing. We have the enforcement, mga namong hard approach, dakop yun, apprehend, prisuhon, fine, but still napag yun. Atol sa quarantine, nagpadayon ang pagpangisda ug adunay 2.58% nga pagsaka sa produksyon gikan sa 87,390 metric tons sa miaging tuig. Misaka kini ngadto sa 89,648 metric tons alang sa una ug ikaduha nga quarter ning tuiga. Mihatag usab og ayuda ang BFAR sa apektadong mga mananagatog ang mga nagtrabaho sa fish pond. Nahatagan sila og kinilong bugas, mga fishing materials, carp fingerlings ug sugpo alang sa mga fish pond ug ang pagpabalik sa Lambaklad project sa mga mananagat sa Dalagete ug daghan pa. Kini ang usa sa gipadak-an atol sa pagsaulog sa Fish Conservation Week. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.